Nining orasan, nining taknaa, madunggan nato ang mga pagtulunan mahitungod sa 5 kalakang sa kaluwasan. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, praise God, paminaw og maayo mahitungod nining pulong akong itudlo diha kanimo nining taknaa. Naghisgot kini mahitungod sa 5 kalakang sa kaluwasan. Kinaot ko, higsuon ko, higala ko nga naa karon. Naminaw nining mga pagtulunan. Naot ko nga imo kining paminawon pag maayo o gumani ini sa pagpaminaw. Inaot ko nga magdesisyon kas pagpangalagad sa atong Ginoo pagdawat ni ining maong 5 kalakang sa kaluwasan. Ikinahanglan kini nga imo ning dawaton mga igsuon ko tungod kay kini mao ang pamatuod, kamatuoran nga kung kini mao madawat nimo makabaton gyud kag kaluwasan. Praise God. Unsa man kini ang 5 kalakang sa kaluwasan mga igsuon? Ang 5 kalakang sa kaluwasan ato ni mga kaigsuonan kung isgutan karon ang pinakauna nga mahimong para may sigurado ang imong kaluwasan sa imong kinabuhi samtang niya pakakaron sa kalibutan. Pinakauna nimong buhaton kinahanglan aduna kay pagtuo. So mao ni mga igsuon ko ang pinakauna, ang pagtuo. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Kining pagtuo mga igsuon isgutan din is bala ang kasulatan nining taknaa mga kaigsuonan. Marcos kapitulo 11 bersikulo 22 nagahisgot ang balang kasulatan, sumalig kamo sa Dios. Si Jesus miingon, sumalig kamo sa Dios. Klaro kayo din sa Marcos kapitulo 11 bersikulo 22. Mga pagtulunan, mga kaigsuunan, mga kahigalaan nga importanteng bahin sa akong itudlo diha kaninyo, mga mensahe sa kaluwasan. Kaluwasan una nimo pagabuhaton nining 5 kalakang sa kaluwasan. Sumalig ug tumuo ka sa Dios. Importante kayo mga kaigsuunan. Kano sa apod nimo abot diha nimo? Sa dihang mo abot diha kanimo ang pagsalig, pagtuo nimo sa atong labong makagagahom. Dili pud diha dayon mo abot mga kaigsuunan. Suginlan ko ikaw nining taknaa. Adunay pamaagi para mo abot kanato ang pagsalig, pagtuo ngadto sa Dios. Dili mo abot nga aksidente. Dili na mo abot ang pagtuo nga basta na lang, kundi nagagumi ka na sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos mga igsuon. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nagaingon ang Biblia, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinaagis pagwali mahitungod kang Kristo. So diha ni ana mga kaigsuonan ko ang pulong sa Diyos nagapamatuod kanato karon nga ang pagtuo mo abot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So mauna mga kaigsuonan ko, ang pinakaunang lakang sa kaluwasan, ang pagtuo. Kanus amo abot ang pagtuo diha kanato, diha kanimo. Praise God sa dihang maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Praise God. Ug ang ikaduhang lakang mga igsuon sa kaluwasan mao ang paghinulsol. Ang Biblia nagdeklarar igsuon ko, praise God, diha mga kaigsuonan ko sa Roma 3 bersikulo 23. Sanglit na kasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. So timan-an nimo nagmaayo nganong ang tao maghinulsol man, mao na ikaduhang lakang sa kaluwasan. Nganong maghinulsol man ang tao? Tungod kay gipamatud-an sa Biblia, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Roma 3:23, sanglit na kasala man ang tanan. Ang tanang tao nakasala, igsuon higala ko. Munay hinungdan mga kaigsuonan, gikinahanglan ang paghinulsol. Tungod kay kitang tanan makasasala. So ikaw sa parting bahin sa pagsugod nimo karon sa pagpangalagad, importante nga bahin sa diha nga moabot kanimo na ang pagtuo, ikaduha nimo pagabuhaton ang paghinulsol. Kasulatan nagpamatuod nato pagsugo kanato nga gikinahanglan ang paghinulsol sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 ang giingon sa bala ang kasulatan mga kaigsuonan, mga kahigalaan ning takna mga igsuon ko nga matud pas Biblia sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 30. Acts chapter 17 verse 30. Ang Diyos wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong. Apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. So niana mga igsuon ko, ang ikaduha nga lakang sa kaluwasan ang paghinulsol. Gisugo sa Diyos ang tanang mga tao sa paghinulsol. Salamat sa mga pulong sa Ginoo, mga pamaagi, mga igsuon, gitudlo sa atong Ginoo para ang tanan kanato mahingsubay. Kung gusto ka maluwas, kinahanglan subayo nato ni. Una, sisgutan nato pagtuoy kaduha paghinulsol og niya natas ikatulo mga igsoon ko nga lakang mao ang pagpabautismo. Ang Biblia nagdeklarar mga igsoon ko sa bautismo.
Praise God. Sa buhat sa Acts chapter 2 verse 38, sa Acts kapitulo 2 versikulo 38, ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo ug pagbautismo kamo matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Igalag igsuon ko, praise God nga nakadungog karon. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Dios, katulong lakang para sa kaluwasan, kinahanglan magpabautismo ka sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikaapat nga lakang, ang bautismo sa balaang Espiritu. Ang balaang Espiritu, mga igsuon ko, dili ni igabautismo sa tao, kundili ang ibautismo sa mga pastor sa tao mao ang bautismo sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang bautismo sa Espiritu, walay laing magabautismo niini ang atong Ginoo mismo. Siya ang magabautismo. Matthew kapitulo 3 versikulo 11, ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga paulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako. Nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo, mao ang Espiritu Santo og kalayo. So dinhi pamatud as Biblia, mga igsuon, ang ikaapat nga lakang sa kaluwasan mao ang bautismo sa balaang Espiritu. Kinsa ang magbautismo nining Espiritu? Mao ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Og matud pa mga kaigsuunan ko sa pulong sa Dios sa Juan kapitulo 3 versikulo 5. Matud pas bala ang kasulatan ug si Jesus mitubag sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa Espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. So importante kaing bahin, igsuon higala kung naminaw ka karon. Sa imong gipatalinghugan karon, importanteng bahin nga babautismuhan gyud ka sa balaang Espiritu. Usbon ako ang magabautismo niini ang atong Ginoo mismo, ang atong Dios. Siya ang magabautismo niini. Mao ni ikaapat nga lakang sa kaluwasan. Praise God. Hallelujah. Ug ang ikalima, mga kaigsuunan ko, nga lakang sa kaluwasan, mao ang gitawag lahutay. Ang paglahutay, Matthew kapitulo 24 versikulo 3, sinagingon ng Biblia, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mamaluwas. So kining paglahutay, mga kaigsuunan, mao ni ang ikalima nga lakang sa kaluwasan. Unsa may lahutay but pasabot ani sa Matthew kapitulo 24 versikulo 13. Lahutay sa pagkinabuhi sa pagkabalaan una, ikaduha lahutay sa pagdaig pagsimba, ug ikatulo lahutay sa pagsunod sa pulong sa Ginoo sa kamatuoran. So kining tulo, mga igsuon ko, gikinahanglan mao ni ang imong himuon samtang padayon ka sa paglahutay diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Usbon ako, mga kaigsuunan, mga kahigalaan ning taknaa, ang lima kalakang sa kaluwasan, kung imo ning mahimo, kung imo ning mga kaigsuunan ko madawat, praise God, sa imong kinabuhi, sigurado gyud ang imong kaluwasan. Sigurado ang imong kaluwasan. Mauni ang lakang, lima kalakang sa kaluwasan. Para sa kaluwasan sa tao, para sa kaluwasan nimo. Naminaw ka karon ni ining pagtulunan na. Praise the Lord. Mauni ang pagtulunan sa kamatuoran. Lima kalakang sa kaluwasan. Dawata kini, igsuon higala ko. Ayaw nagduha-duha. Isgutan is Biblia. Ginatudlo ni sa atong Ginoo. Para sa ingon ni ana, sigurado ang imong kaluwasan.